akong gihanyo mga kaigsoonan sa pagtindo. Atong panan sa kalipay ang mga celebrants kini adlaw nini bulan na sa April. Nagampo kita. Wala langit noon may gugmaon gamhanan niya Diyos. Nini adlaw ipapahulay amo ginatibok ang among mga pagay pagpasalamat diya sa trono sa imong grasya. Tungod o Diyos, sa dilit may hap ng mga panalangin, imong ipadagay day sa imong makanakan. Imo kaming gipakamatyan sa Kalbar sa krus. Ang imong bililong dugo, giula, alang ka namo. Salamat o Diyos, nga bisan sa among pagkasalawayon o pagkasala. Ikaw, Diyos, nga puno sa grasya, na andang diapon magadawat o maga hinganlan ka namo na imong makanakan. Nining adlaw ipapulay o Diyos, nining bulan sa Abril. Niya ang imong mga katauhan, nagtindog at ubangan ganimo. Kung di among pasalamatan ang imong pag-uban, pag-proteksyon, paghatag sa mga paghinanglan, aron nga mapuhi kami o magkaday ganimo. Nasaay kami o Diyos, nga nunay dagkong mga butang sa unahan, nga imong ihatag, alang kanamong tanan nga mainiton, makugihon, nga nag alagad kanimo o kanunay na surrender sa mga kapalino liha kanimo. O Diyos, panlanginis dugang pangkatuigan ang mga celebrants. Gamita ang kinabuhi, mapuslanon sa panag-adlaw na mahimo kining instrumento gilamiton sa imong bulaton. Ng mga pasundayag sa imong gugma, sa imong himaya, o usap ang among kinabuhi, magkapakita na ikaw among ginahulat, kay ikaw among Diyos na walay katapusan nga naganda kung kinabuhin mo na ikatapusan. O Diyos, nintag na, hope nga o puna ang among pangunahuna o kasing-kasing, limog na mong kalang o kinabuhin sa bautismo sa banal na Espiritu. Aron nga kami magkabaton sa kalipay, kadasig, kaligon, kasiguruhan diya kanimo. Wada o Diyos ang among kabalaka, wada ang among kahadlo, ipuli o Diyos ang kalinaw, kay ikaw man ang Diyos na magkabadlong sa balon, sa mga kasupanan sa among kinabuhin. Salamat ikaw na tubag sa pag-ambo. Salamat nagdawat ka na mo, pinasaylo ang mga sala. Pinagis po luhaton sa walang espiritu sa among kinabuhi nga nagabagmo sa matag-adlaw. Sa ngalan ng Gawang, bukma o grasya ng Jesus, ang maluluwas, o bawaya mong pagkabataron. Amen. Panawra sa ito ang presentasyon. Good. Class number 15. Alam sa inyong participants. Alas 9.